Good day, ma'am. I'm Joseph from Block 6. Um, First is gabuhat ko og database nga named student registration. Then gabuhat pud kog table sa akong database. Ang pangan is table student and nakoy upat ka column ay tulo day ka column nya ang student ID is ang primary. Then sa akong code is first is akong gi-connect using SQL connector and na-connect na ninho siya sa akong code. And ang pangan sa akong project is student registration. And first line of code is kaning package student registration. Nagmini siya nga belongs sa package ang student registration nga which is my project. Then next is imports. Kaning nga lines is necessary classes from Java libraries for my project. Natay import Java swing, Java out, and so on. Ang pangan sa akong project is student registration which is public class registration. Then natay upat ka GTX field nga private, text first, text last, text ID, and text area. The next is student registration. Mao siya nga line of code. Also, mao siya ang constructor para sa akong class nga student registration. And iyang gi-initialize ang kadtong GUI components and gisets po niya ang application window. Next is nakoy G-frame nga gibuhat with title student registration. Then kaning nga lines of code which is the labels and text field is kuan siya for user input. Kaning label nga ID label, first name and last name, mo ni siya ang para i-enter nimo ang kanang student ID, first name, then last name. Then next is lines of code is para mag-create og buttons which have different operations. Kaning button create is create a new student record. Then button update is update an existing student record. Button delete is for deleting a student record, and button search is to search for a student record. The next line of code is action for create button. If imong i-click tong create nga button, iyang i-retrieve ang first and last names from the text field. Then
Mag-prepare siya og SQL query para iyang i-insert ang kadtong student record nga imong gi-create into the table student sa database nga table. Then after iyang i-call through execute update ang kadtong first name and last name nga gi-create nimo sa student record. Then next is the update button. Same ra ni siya if imong i-click tong update nga button, iya gyapong i-retrieve ang ID, first name and last name sa student. Then it prepares an SQL query para i-update niya ang student record with a specific ID nga imong gi-input. And next is iyang i-call ang execute update para iyang i-execute ang kadtong query. Then same for delete button and search button. The next line of code, which is kani is natay GText area para iyang i-display ang results para ni siya sa search results. Natay GText area para i-display nida ang search result and dili ni siya editable. Then naputay is G-scroll pane para iyang i-allow scrolling through the text area if kanang ang content ba niya is ning exceeds sa visible nga area. The next is frame layout na ni siya og component additions. First is nagset ta og iyang layout to a grid with 6 rows and 2 columns. Then for kaning frame add, ID label, frame add, text ID and so on is mo ni siya ang components para i-add sa frame or na-add sa frame. The next is frame.setSize is atong siyang ang size sa frame is giset nato to 800 x 500 pixels. Then set default close operation para mo exit ang application if the window is closed. Then set location relative to null para centered sa screen. Then set visible true para visible. Next is database. Kaning line of code is for database update method. Then kaning method which is execute update is iyang i-execute ang SQL update motong insert, update and delete based sa query nga gi-provide, query and parameters nga gi-provide. Then next is the try and catch for database connection and execution.
First is class that for name is the MySQL JDBC driver is loaded, and mo ni siya ang connection to the MySQL database using the specified URL, then username and password mo ni URL, then username which is root, and password which is blank. Then next is the prepared statement. Ang prepared statement is created for the provided SQL query. Then money SQL query kani. Then the parameters are set in the prepared statement, and mo ni siya ang para ang update sa student record is ma-execute, and also if success ang pag-execute is na mo display nga success ng nga message kari success nga message kani siya nga line of code is para ang update is ma-execute properly. Then next of code is catch for exception handling. Para ni siya ang exceptions is caught and lag. Then next is search method. Natay search method nga search student. Kani nga method is iyang i-search ang student record based sa provided query and ID. Then nanasad tayo try para same ra ni siya sa execute update nga method. Ang kaning try ang kalahian lang is natay if and else. Kani siya is if a record is found, the first and last name is ma-retrieve and ma-display sa text area. Ang pinag-execute ani onya or run onya is makita to nato sa results. And else is if no student record is found, na message nga mo display indicating that no student found with ID nga katong imong give input sa text field. Then result handling mo ni siya ang result handling ang if else sa search student. Then exception exception same ra gyapon ni sa exception sa execute update nga mo ni siya mo kuan sa mga issues, mo deal sa mga issues. Then main method mo ni atong main method. Last line of code is the main method, and mo ni siya ang iyang creates a new instance
sa atong student registration nga class. Then atong suwayan og run na to is ni atong frame kanang forma sa atong frame. So if gusto tang create og student record is mag-type lang ta og first name sa student, then last name sa student, then atong i-click ang create nga button, then successfully ang iyang operation. Then atong tanawon sa atong database, naka-create na ta og bagong nga record sa student. Then ato na pong suwayan ang uban nga button, i-run na tog usab. Then gusto ko na ta atong i-update, mag-update tag usa ka student record. So atong i-update ang record sa student ID 1 nga si Shamel Bernaldez. Atong alid-an. So ang student ID ni Shamel is 1 man. So atong alistan iyang pangan kay narong spelling man day, so isa ra day ka M iyang Shamel, then iyang last name is mali di ay Berganten. So mo ni ang wa pa na update, then atong i-update. Mo na ni ang updated student record sa usa ka estudyante, Shamel, then ang iyang last name is Berganten na. Then next is delete. Mag-delete ta og student record. So atong i-delete ang student ID 3 nga si Arjon Hanyola. Atong i-delete ang iyang record sa atong table. So imo lang i-input ang student ID sa student, which is 3, then blank na ning first name and last name, then delete. Then nawa na ang record ni Arjon sa atong table. Then last button is search. So mag-input ra ta og kanang ID. For example is 2 1. So atong i-search is magawas dari sa text area ang atong gi-search nga student ID. Then si Shamel di itong student nga ang iyang ID is 1, Shamel Berganten. So next is if 2. So ang ning gawas is no student found with ID. So ang pasabot is sa atong table is record sa atong table nga ang iyang student ID is 2. So makita ng pud nato dari nga Y2 nga student ID. So mao to ang ning gawas, no student found with ID2. Then that's all
Ma'am, thank you.